Hello guys, welcome to my vlog. Sama sa gihapon guys, ang mga kaagi gihapon sa mga bata guys sa ilang pagpanagat. Atong makita guys. Silang duha si Alex guys, mo'y wa makapanagat. Kaya sila mang duha ang mag-partner pa dong mamanday. Wala gi-practice na si Alex magpamanday. Wa may laing mapasunod sa amahan guys, kung dili ang pagpanagat o pagpamanday. Kaya wa may nahuman nga kurso guys. Pero sige laman, bisa gingunaan rin ako mga bata guys, kanang way mga kurso, way nahuman pagpanagat ra. Pero purya buyag dili mahinoon pud kaadyo, haso lang ilang panginabuhi guys, murag luag-luag man pud sa ang tan-aw. Kay kung magkugi lamang jud ka sa dagat guys, mabuhi jud ka. Unya ug mananagat ka, niara jud ka sa imong dapit. Di sama na nang manarbaho guys, mudayo ka sa laing lugar ug ang imong pamilya ana bidya-bidyaan. Mao na nga para nako okay ra ning managat. Kay mugikan og kadlawon pagka alas 7 sa buntag, makauli na sa pamilya. Yata sa suba guys, nga muni-muni suba. Nalintan man ako ang tiyuhos. Murag mukis do mahong naong guys, ubuhay ang tiyuhos. Kung ako magdag stand kay diretso lamang ko lakaw. Mas nindot yung na-stand bitaw hawakan, mahawiran na to guys, kay dili kalit ang pagkuan sa kamera ba. Bugnaw kayong hangin, murag wa may habagat sa ang pagkuan. Murag gabugno ang amihan og ang habagat guys. Punyo na nana ang mga daotang panahon ani guys, dili ka kumpiyansaan. Namawod guys ato makita guys, humani sa linog. Ang dako kang epekto guys sa linog dito sa Mindanao. Kami diri hinungaw ra, mura medyo gamay ra mo ari. Pero napil gyapon namo guys ang linog sa Mindanao. Mao lagi ni linog ni bawd-bawd ta ganina kay dagko kay dagom. Niana si Alvin tuwa naglab asero yaatang na dito guys listening tiguang na ay di man si Alvin, si Junior di ay agahapon guys nanagat man si Jay ngon ana yang gidagi hapon pambot guys. Wala na i-vlog og hanay kuha niya guys kay kanang
murag di siya musugot og i-vlog. Ani respeto lang pud ko guys kay dili ko no i-vlog. Pero di ang kuha guys. Wa pagod. Muyong gani ni akong anak guys og ayaw i-vlog, di lang po ko magtuman guys kay basin og mura po amo magubtan. Nya maayo sa vlog ma. Kay kuan, confidential ko no to. Hadlok si Jabay. Mo to nang kato siya karon ni abot nagpataan to si Ja. Gapataan og panagko guys. Og mamsa kahato amo tong i-vlog. Dili mamamsa, mao to nga i-vlog. Namaod oh. Mao to jud ang panahon no. Dili man po habagat si Ja, pero namaod jud. Isdaan ba kaning bataan eh? Wag ako. Kay bagat ni sok, paano to naman to? Uli pa mo to. Klaro, maklaro kay si Ari. Kan zadat kusa ka pom. Jajo, klaro jo. Laulay siguro sila, wala tutso lang sila. Ilang kilo dyan? Ha? Ilang kilo? 20 kilo na limpyo na yan. Pataba mo sa panangtang, Bungaw do? mungaw. Ang batay, balik dyan ito ng balik ang kuwan. Balik dyan. Mabingan. Ha? Pangmangsis. Ta. Murag na bitos dumi sabot tingin na Bert. Pagdagan so Bert, check na ay mayohan. Ilang apason guys ang nanagat sa laod, ilang apason kuno kay murag nadugay man. Giapas guys ang nanagat. Hindi mo halos maklaro taani. Ha? Naa naman day pod noon nga giapas. Imbis kay giapas oh. Naa naman day noon pod oh. Ay, katawanan.
Nangadlaw si Jaba. Giapas ni papa niya guys kay dugay ni uli. Datuo mi og ni sabod. Ah. Gahapon wa ni siya magpa-vlog gahapon kay wa siya mosugot guys kay confidential to ihang kuha hadlok siya. Karon unsa kay kuha ning buta aron ba? Hala. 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 Da. Da. Hani ka ni ha? Minor man. Tungod sa kadako tingala sa pambot guys, hadlok siya o masangad. Oni ang junior. Kani pod senior. Bugto ano to? Amo adto tato guys kaya atong subayon. Nautuhan ni og subay og panagat guys kani adto pa mis barangay kay duha na fill up. Nadugay og biraag yang palangre na baka taon ni. Matapas akong anak guys. Pag adto niya dito sa laod, muna dugay siya kay ni sabod. Kay ang iyang palangre day guys, diha day dako kunong isda murag gisuong-suong nas bato kay nautuhan na mag dalangan man pag adto gud guys sa laod kay dito may barangay nahapunan man siya pag bukad. Doo as ni sabod distansya rag mga ag pambot na puto mga 5 kataga siguro ni sabod na adto dapit ito na pawikan siguro silbe nana lugar pud sa mga isda magaling. Pasensya na mo guys ug maara pilingaw nako karong hapuna ug ako miyon guys. Bye bye.